Unsa ning nga relasyon? Mag-ura. Unsa ning relasyon bagura? So kamo. Oo, kami. So pila na ka minuto? Ni 2 weeks na, gahapon. Happy week sari. Nganong siya? Ano siya? Anong ikaw? Wala kay kuanan siya. Nantugon ni siya. Di siya managad. Sa asa mo nagkahibalag? Classmate me. Sa school. Tuod na mong nagkahibalag, nagkaila, or schoolmate? O sa ni confess? Classmate me grade 11. Bright man good siya. So, ako'y naibog. So nagganahan ka sa iyang intellect? Oo. Bright man siya. Pero di siya managad kay nonchalant man. Kasi ikaw nininguha. Di ba dumag-dumagan ra na ka sa Imong gipadunungan? Hindi ka nakapili siya may mahagi pa dungag-dungan. Gipang mention man sa ko mga friends. Tas siya mo ni, nakig-communicate na. Chat-chat. Pila ang kanang communication usa na imong official? 1 year ka pin. Gihalat na mo graduation. Ikaw, tinuod din yung pang yaw-yaw. Pero ikaw, after a year, naninguha na ka niya. Ikaw, pag paninguha niya, uudagan. Kay tutod, ang ganoon mong ganahan. Dili kay kuan. Kapabebe pa ka ginagmay. Oo, na jud. So pag confess niya, pila pa ka sa weeks, days, usa ka ni sugot. Mga mail last year ata. Basta pa-end na to school year na mo sa grade 11, then i-confess siya, nanguyab siya, and then karon lang reason sa June 1 ako siya gisugot. Pero dugay nakakasugton. Dili, uy. Dili, kaan lang dun. Hatagan ro mo perfect time para sa kanang asosasyon. Gihulat jud na ko nga kanang okay na. Dili mo ko pwede yung guyab-uyab, wala pa 18 last time. So bago ra pa ka na 18. So kabalo ang ginikanan ane. Ako rang mama. Pero at least ginikanan job. Si mama ra, pero ako lula-wala. Kay diktawan to. Uy, ganda na. Ikaw unsay ganahan nimo niya? Di ba siya kulit mo na murag napugsan ka, di pa. Dili ra. Yung personality. Unsay type personality mo nakita nga ganahan nimo niya? Kanang pagkasabaan niya. Sabaan kay kabaliktaran nimo. Ikaw makigstorya ka niya mutubag-tubag pud dagay siya. Umutubag. In public ra dagay siya mara og hilom-hilomon. Sa pailain. Tarungat tubag. Taro nga daw. Sa tanang mga bike kay basta lahi siya sa tanan. Saan naguna siya? Ay grabe pa na nabugsan. 2 weeks para ba mo? Pero at least nung gidugay-dugay ninyo ang meeting stage. Wala man sad mega dali good. Mensahe na lang sa usag-usa. Padayon lang and then support ra ko nimo. Go go go. Tubaga. Thank you. Uy, uso lagi nang magyaw-yaw ning kon tubagog. Thank you, nonchalant. Naanad na ko. Pero na po sila ing love language no. Oo naa. Nga kamura pong duha nagkahikanay. Kaya masig mo react na oban lagi thank youhan ra. Okay ra, sige ra. Anad na ko ani niya. Anak mo guna ko ni. Tinuod lang.